Pagkahuman ma-activate ang imong GCash, mahimo na nga sudlan og kwarta sa imong mobile wallet. Cash in ang tawag sa ingon niini nga proseso. Kung buot nimo nga sudlan ang imong cellphone og GCash, adto lang sa pinakaduol nga Globe Business Centers o Globe Accredited Rural Bank o GCash partners nga tindahan o establishments aron magpa-cash in. Magpakita lang og valid identification card ug bayari ang service charge kung anaaman. Sa pagpa-cash in, ang imong kwarta o cash ilisan og GCash o electronic money o electronic nga kwarta ug isulod sa mobile wallet nga anaa sa imong cellphone. Ikaw o ang nagpadala sa imo nga GCash, makadawat og text nga ginatawag og confirmation message nga nagapamatuod nga nisulod na ang GCash sa imong mobile wallet. Samtang naay kantidad sa imong mobile wallet o GCash, mahimo nimo kini nga ipadala sa cellphone sa uban nga GCash users. Kung ang imong gustong padalaan og GCash walay cellphone, mahimo lang gihapon kini ipadala kung ang imong padalaan adunay savings account sa usa ka Globe Accredited Rural Bank. Alang sa lain pang importante nga banking transactions, adunay maayong balita. Mahimo na nimong gamiton ang imong cellphone aron makadeposit o maka-withdraw sa imong bank account. Dugang pa niini, mahimo na nimong bayaran ang imong loan sa bangko o ang imong bills sa kuryente, tubig ug uban pa. Kung nagkinahanglan ka og cash, unya naa kay GCash sa imong mobile wallet, pakambyo ilang ang imong GCash o cash. Adto lang sa pinakaduol nga Globe Business Centers o Globe Accredited Rural Banks o GCash partners nga tindahan o establishments aron magpa-cash out. Karon nga aduna kanay GCash sa imong mobile wallet, himuan na ang imong pinakaunang transaction. Suwayi og padala og GCash sa laing cellphone. Gikan sa GCash menu, pilia ang Send GCash. Pagkahuman, pilia ang OK. I-enter ang kaugaliyong 4-digit MPIN o pilia ang OK. Mugawas nga asterisk ang MPIN samtang gina-enter. Usa kini ka security feature sama sa nigamit ka og ATM. Pananglitan, nagkinahanglan og kwarta ang imong igsuon aron pangbayad sa iyang eskwelahan. Gusto nimo siya padalhan og kwarta aron makabayad siya ug maka-appeal sa exam. I-enter ang mobile phone number sa imong igsuon, pero kinahanglan nga siya usab nakarehistrado na sa GCash. I-enter ang kantidad sa GCash nga buot nimong ipadala. Mahimo nga magbutang og mensahe kung mugawas ang message. Aduna kay madawat nga text nga nagapamatuod nga lisud na ang GCash sa cellphone sa imong igsuon. Makadawat usab ang imong igsuon og confirmation message nga nagapahibalo nga nagpadala ka og GCash sa iyahang cellphone. Sa mga text message nga inyong madawat, pareho ang mugawas nga reference number. Piso lang ang makuha sa imong load sa matag pagpadala nimo og GCash. Kung nadawat na sa imong igsuon ang GCash, mahimo na siyang magpa-cash out sa pinakaduol nga GCash outlet sama sa Globe Business Center, branch sa Globe Accredited Rural Banks o GCash partners nga mga tindahan o establishments. Kung anaa sa GCash outlet ang imong igsuon, mahimo na siyang magpa-cash out. Hulaton lang niya ang instructions kung unsaon sama sa pagbalhin sa GCash nga anaa sa iyang mobile wallet ngadto sa cellphone o mobile wallet sa GCash outlet. Hulaton usab niya ang dugang mga instructions nga isulti sa GCash outlet mahitungod sa ingon niini nga transaksyon. Pagkahuman niya mapada ang GCash ngadto sa GCash outlet, makadawat siya og text nga nagpamatuod nga nadawat na sa GCash outlet ang imong GCash. Sa matag GCash transactions, ang nagpada o gipadalhan adunay pareho nga reference number ang confirmation message nga text nga madawat sa matag cellphone. Kung balikan nato ang imong igsuon nga imong gipadalhan og GCash, bisan og halayo ka sa iyaha, murag duol lang gihapon kamo. Tungod sa bag-o nga serbisyo sa mga rural banks nga mobile phone banking services gamit ang GCash,
ang pagpadala nimo sa kwarta sa imong igsuon pinaagi sa cellphone hamugaway, sayon lang, masaligan pa ug dali ra kaayo. Aduna nay laing kahulugan karon ang SMS. Dili lang kini gitawag nga short messaging service, kung dili ang SMS karon pwede na usab tawagon nga send money, make money, and save money.